Mayong gabi, kauban ako ng pinaka-idol na ako gyapon sa vlogging, sa TikTok, sa Facebook, wala lain na itong pinapambansang uga, Ruel Divina. Pokoy labot. Pero guys, diba? Tawag ba siya sa imo? Sige mo, singgit-singgit o kanang, guys, asa mga lalaki, asa mga ikal, asa mga dagko kay nga... Ay, hindi. Ayaw. Control everything is under. Oh, control. Ayaw lang. Di, ako mo na kay. Oh. Dol, ito mo na. Unsa na maging ka kauga karon? Pinakamay. O gapas di shirto. Oh, nga naman. Ya, Ako unsa 9 months unsa may imong ipangita sa kalalaki? May planos kinabuhi. Sa muna na gini imong kamot ka nasa na Bibi ko gabi. lang. Don't settle for anything less, guys. Automatic yan. Sa Bisaya pa. Ayaw na. Ayaw mo sa gamay. Ayaw ko sa jute. Lisod kayo explain ba yung ang ako lang, don't settle for anything less. Pag feel ninyong dili mo pahalagahan, guys, biya na. At tayo sa mga buwang, uy. So, pila ka months ka, uga? Dugay-dugay na po. Pabasa ako. Wala ato ang pambansang uga, Ruel Divina. Ay, guys! Diba? Di yapon may YouTube. Ay, napit ako sa inyo. Ayaw lagi ko ninyong ikuan lagi. Ayaw. Palong. Control Everything is under. Thank you, Ruel Divina. Thank you nilang kita ani kay di man yapon na may YouTube. Now guys, enjoying me dire karon sa Davao. Enjoy me dire kay kakauban ako si Boy Bulkit ninyo. Tapos bibi ko lang. Imong bibirot nimo, be. Baby, Baby. Diba? Karang panangitan nga first night ninyo, saan mo siya mag-approach nimo sa iya? baby. Ayaw lang. Ay, nakabanos! Kasi ayaw. Sudi ko. Dapat ikaw may hangyo nimo siya, hangyo atarong hangyo. Baby ko lang. Yeah, may teko this. Oh! Sorry po! Hello guys, that is Ruel Divina, ang pambansang uga. Thank you so much. And Yes, please, guys. maghimo na sa YouTube channel niya. Please do Ako'y labot, subscribe. ayaw subscribe. Ako'y labot, subscribe mo daily. Sa bulantaw lang! Mga Thank you so much. Ano sa man? Mga anak sa dito. Manghilom na daw may kay mga anak ko sa dibil. Ano sa pa man? Napa? Para palungon na to ni kay basig man din magbanta sa YouTube ani. Control yapon. Oh, control gapo. Everything is under. Ay, lagi ko ninyo ikuan lagi kay Oh, YouTube! Ayun. Hey! Hey!